Ashley, ginaingon, ang kaminyoon lami og nindot lang sa permero. Apan magkadugay, magkabati og magkaway lami. Mao kining nahitabo sung kinabuhi nga di nako mahimo. Mahikalimtan. Sige na, Ashley. Sultan ako. Di lagi ko nimo, uy. Kay, daghan kag uyab. Ana, maginang ulitaw agod. Ilabi na gwapo. Gusto na inso ay pagsigig pangatik Di niya. mo ni ate ako agod, Ash. Tinuod ni love tika. Love sa beta ka. Love sa taka inso, pero Oh, naaram din na. Ay, nagpiro-piro dia. Sultanan ko, Ashley, kay magpakasal na benta. Unsay kasal? magpakasal na lagi mi ni Enzo pa. Asli, ang kasal dili binalalima. Musod mo kami niyoon? Na! Lisod na ba na igawas? Love man ako sa Enzo pa. May question anang love ni mo, Asli. Ang pangutana, kung kagwanta ka ba nga kung maminyo na mo, kay kana si Enzo in taon, bisik ulit tao pa na, doon na dagang uyab. Di na niya buhaton pa, uy. Ay, nalaya ko baka kun, Asli. Oh, madayon na yung pakasal si Asli. Bayos ni? Ha? Bayos ni? Oo, bay. Bay, Cyril. O, imbitado mong tanan akong mga barkada, ha? Oo niya, spate. Saan to ni mo? Okay lang ko na siya nga mahimong kabit na ako. Oo ba? Ay, ano ba? Kapatalubot yun. May asawa na. May kabit pa. Yaya! Oh, ay may bangon mang kakatlawan pa man. Palit ko photo si Kuwate sa skina, Ash. Huh? Kano sa lang kaganagputog si Kwati, ha, Enzo? Dugay, Roy. Wala ko ma-inform, ana. Karon na-inform na ka. Di, uy. Aris ako. Kinahan ay. Milakaw yung amaw ay. Sondo na ko, be. Tinuot yun nga mikaon siya puto ug miinom siya si Kwate. Kain pa. Kanang babae nga nagtalikod. Mo na tindira. Lami ang putog si Kwati, Ens. Adaan pa ko. Si Pati na. Ang usa sa mga uyab ni Enzo sa wa pa mi maminyo. Kanahan yun din ba na? Lami sa imong putog si Kuwate, Pati. Mas lami pa ka. Lami mo gito, Karoon Ens. ka. Okay, na, wa ta magbuwag bisag ninyo. Diba? Di ay, ha? Wa day mo magbuwag, ha? Enzo! Oh, kumidya ram tong amo ni Pati. Inuusong. Kumidya? Dili ko buang, Enzo! Bahala kayo, di ka mo tuoy. Nausa. Ibawan pa lang na ako nga himabay gihapon ka bisag minyo na ta. May bagwa ko magpakasal ni mo. Unsa na? Mo na gisulti na ko nimo. Pero nagpakasal gyud ka. Di na ko maalis among bahay pa. Di ko mosugot.
Pauli dito sa inyo, Asli. Maglagot ko naong ni Enzo magtanaw pa, uy. Antos na na. Paguntahan na. Kaya naman naman kagpalikiro. Adi. Wow. Papasad, uy. Cyril, nakabantay ka ba ni Enzo kung hain? Ha? Oh, nga nung murag nakurat ka Oh, man? kurot ko taon ng patay. Uy, Naaro ba si Enzo sila? nakabantay ka ba ba? Ha? Kuhaan ka ng... Kuhaan ka ng... Ay, para good. Murag na yung miagkik-ik-ay. Ay, papay! Che, murag si Enzo, marunong si Patty. Enzo! Oh, Unsay uy. Niya lagi ka. Ikaw, ngano ni amasag ka silang Patty? Kuan ka ng... Unsay koan? Unsay kanang? Ah, Kanang ganahan kang mukha ng potog si kwate ni Patty? Ha? Patty, likayin na si Enzo dahil kay minyo na na siya. Oh, ano ka walang palikayon? Kanang imong bana ang sultihi, ana. O siya? Higti na si Enzo, ano di makagawa sa inyo? Buang manikang bayhana ka. Diri, Wala, ini ay, nakasta na ni mo. Hair, pati kung dili ni mo sana na akong bana. Di kasi yan lagi palikayan, dili ako. Pao ka ng bayhana ka. Magbuwag ta. Mapauli ko sa amo. ayaw, As. Ay, kogpog ni. Ayaw, lagi. Ugat ka. Nagsige pa ni Boss Demonya nga pati, ha? Dili na ko. Asli, paminawaw na ko. Good. Ay! Maga... Sakit na ni mo, eh. Sakit na mo nagparong sa mga. Ay, may kasakit nga. Maling hapon ka gibuang, ha, Enzo? Sige buang. Nagikikay rami. Nga magsilos na ka. Buang ka? Minyo na ka? Nga tama ka dito sa suwan silang patib, eh. Tamuran doha dito. Tamuray ako naagta nag-agik-ikay sa mong mata. Pero wak mi gibuhat. Salamat kay Daya nga wa ka madayon og biya ha. Sorry na gud. Di na lagi itong mausab. Maglikay na ko kang pati. Ha? Sorry na dai bi. Tubag ako ba? Sorry na ba? Ha? Isa ko sabi. Day, Sorry na. nigmasak pa na sa tamang duhang pati, ha? Di na lagi na mahitabo. Kay maglikay na gid ko niya. Umutas ako asawa. Wa nagkilami pa na ni mo, Enzo. Lami pa kaya ka. Lami pa kaya ka. Dali, Ashley. Ashley. Enzo, promise pa. Lagi. Di kayo na ninyo si Pati, ha? Gusto dali. Enzo. Cyril, wa kay customer? Ano man? Abangan ko ni mo? Ha? Buang ni mo. Doon na biro pa mamabot. Patato ko ni mo, Pi. Ha? Sabi patato na. Pwede ang akong dila may matato ni mo. Sabat. Dili, patato ka dili.
Ops, gamay lang ko ang. Hapit na naman human ha. Kada away naman ni Syra. Magpatato na sad kong balik nimo. Ingon ini gyapon ang design ha. Nota. Nota sa kumpana nga himabay. Nilibag na ako ni mo. Katawa ko ni Ashley. Sa kadaghang nindot nga design, magbuhi ko ang insog ito ni mo gipatira. Ako, itira sa kuri diya si mo. Banalit ka. Oh, manak! Nabuan ang kambayhana kay. Nganong nagpatato man kagingon ana? O mapuno gining akong lawas sa tato. Di nang imong kinatawang akong ipatato. Basta magsigi gyapon kag pamabay. Usyong tayo na susi mong utok tao na Ashley. Sunod di mong pamabay o anhin ako sa agtang ipatato. Nabugok na niya akong utok tungod sa imong pakapalaki yung insuha ka. Usap laki yun. Naglikay na tinuod ka ni Pati, pero doon na sa kailaing babay. Oh, O, onsay wa ka katingog, nabukog ka. Naibuong ka, diin ko mahibaw. Mismo sa akong amahan dong. Nakakita siya nimog sa babae nga nanood mog butel. Hala sige, pamabay pa. Aron mapuno ning akong lawa sa imong buhi. oh, Ashley! Himapay gihapon ang tagkaroon ng akong bana. Kada masayod ko nga may babae na sad siya, magpatato dayon ko kan Cyril sa buhi sa kumpana nga si Enzo. Kung unsa kadaghan sa akong tato, mauusab na kadaghan ang babae ni Enzo. Mga mga kasama ang kaagi ni Ashley. Ninhining tulumanon. What's the style? Nagpatato sa buhi sa bana style. Kini mo sigilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.